sige, may kape. Kasi banto, mula-mulaag. Sumina dia. Sir, hindi. Come on. Kamay ko. Look. Wala iso, wala Gawan. So, kasi lo, ay isang ipon. Uy, Ha? pag-meeting mo tayo rin, icon na Oo. tawagan sa tato. Kaya ito, Ha? prank. Gigi. Prank to si. I-prank ito sa icon ba? Gigi. Gigi, ay sa Sa tawagan. may ikuan mo. Sa may imo prank niya. Ang postiso na, kung paon ako ni kini. Kini. Niya. Niya. Dilig mo kito, 50-50, yung mga piko, mga ayaw mo nito. Oo. Kini postiso pa ako na. Ako ni. Oo, ito nang. Ano ba? Ay, di mo na. Sige. Sir, pwede ba ko ani? Ako na imo tayo kape. Okay, buta no. Ano kape naman? Gitu lagi dia, tuh lagi dia. Tuh lagi kemari ba? Mare kita. Kaya hilig ka ng pangapi. Kaong lamoy lagi na ng postiso. Tuh lagi. Hindi ka terus. Lagi si dua lagi. Dito ko. Tuh lagi. Nah, itu bag. Lo. Icon. Ali, dire ba kay mag-meeting ta ikaw na lay wala pa? Na, ari ba kay nami diri sa amo abalay kay mag-meeting ta di para ugma. Ikaw lay wala na nami diri tanan. Sige, paabot ko. Paduna. Iya tuh isi tap kamera bisa. Ate, sit up. Ha? Isit up ta. Atau isi tap kamera asal teri butang. Ibu tayo tagaan. Teri. Sit up na kamera. Ini. Kira siguro nih. Bisa, isi tap mayo. Nah, itu tabunan. Ay, siapa? Ini tabunan. Tabun tadi. Ato asaning ko tawon para Nanti makita pa. ato sa ko tawon para ang malasang ba. Asa ko rin. Ari ko tuloy. Magagawa sa kunari. Ano siya paling kuna? Ya. Yari ko tuloy. Ano, kanil likuan ko no? Mana sa tipo. Oy, may gabi. Hoy, Icon! BE. Dara. Kaya sa nimo kanina, ano may paabot nimo? Sos, pagkaon kong hinday ay. Ya. May kape dire. Sige. Ito na ka pwede. Kape steak, mao ni among ampay. Gusto kay Kape magbi no. kape ani, kuan mo ko kanang kami kay pakape ko mas kanang gibiin, maana ko ko punta uno na. Nya na nandiyan. Ya, mo pa ko karo. Una. Lagi banten pa na. Oh sige, may problema na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sige ko 50-50 na ako. Kuan ni sa mo dai? Hiling ka sa 50-50 na ako basta pangape. Hiling ka sa steak. Oh. Steak, gabi apa mga gabi ay. Another one. Sige, gini ka katuogan no. Coffee lover mo tani ko. Di mapunta hiling. Another one. Sige, may kape. Kasi banto mula-mulaag. Yaw, yung ilis lang kunis yo. Ganina rin ko. Sige ko na sa Itong panon. Na. Sumina dia. Sir, hindi. Come on. Kamay ko. Limaw ko. Gan. Ako pa nainom diha. Gustiso. Gawan. Wagi ko kabaw gini icon nga natagap nila sa kuga iluwag mo gani pustiso ako. Gawan mo na imoan ka. Wagi na lang kumatuyo icon kay. Gining pustiso kay kon lugat mo ko kay bawal pa nako nga natagap ni siya. Aw di ko may nana ni Mike na. Wagi ko magdaon dai nga natagap ni pustiso dai. Sa luwag ko pagay icon. Bawat ikaw kay. Bawat
Boss mo, luwangan. Mupipid na siya kapten. Pasaylo at ang tayo ko. Dili na kumuusap na ikaw rin. Huwag ko ako matuloy ko. Tawagan na din yung nanay din. Pasaylo ako ikaw na. Kaya ginanagiti ka na, di na kuwan, kaya bawa ka nga. Nahugaw, rin na posisyon mo ibutang. Okay. Kaya na. Natayin ka po stiso eh. Lipon ka siyang lipon. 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 Kasi ikaw. Ikaw na. Bro, ganito. Pasaylo lagi may icon. Icon wala. Ay, kami raw. Ay, suko-suko. Ay, kami raw. Kami raw. Kami raw. Lain na sa tapos tiso. Natag kaya pagluluwas. Lawas niya. Naton pag ginakong kuhan. Watay kasi. Pasaylo lagi may icon. Grabe. Grabe kasi. Sobrang. Naran sa kay adlaw na.